Sa ako, pre. Tanawa yung comment, pre. Lah, labi siguro i-content ninyo kanang naay makuhang pagtulunan. Boss, sabi ni. Boss, makainit man og ulo, boss, ang nagbuno sa mani kay murag naong og gikumot sa demonyo. Ba't yan din ang muna pre? Sure, oy. Ate ba, way ilis gani. Ah, Wa pa siya ilis, pre. Gusto ni mo ko, mao din na gusto niyo ha. So shout out kay kuan na. Shout out kay Sir Bonsoy Urapa Kabulaw. So shout out nimo sir para imo ni nga content sira. Daan magag-content nga pagtuluan. Alright. Mao ni siya imong content ha. Sige, let's go. Karon, magtapok na dire kay pagtulunan na ilang gusto. Math atong klase ron. Algebra. Algebra ha. Kalisod na sir? Asayon na kini kay pagtulunan ilang gusto. Mao ni siya. X plus Y equals Z. What? Ano na sir? Sayon na kini tuluan na mo kay para na may pagtulunan ba. sir, pwede i-assignment na, sir? Ha? Ang mga assignment ko lang po, sir, si ate mong mo one god, mo Nay? answer. Tama yung answer yan ang assignment niyo? Isod kayo na, sir, oy. Hindi, X plus Y equals Z. Di. Kasama to sir? Di kasama to na. X plus Y equals Z. Bakit hindi algebra? Algebra ni algebra. Bahala ka sir. Bahala ka sir. Hoy! Masuloy! Ay, pagtalunan yan. Nanguli naman sila. Wala na siya putunan eh.